Hi guys, nahuman na guys. Nahuman na ang Reyna Elena. O karon guys, ikuha na sila sa motorcade guys. Motorcade. Sakay na sila sa sakyanan. Prosesyon na, mag-prosesyon. Pero magsakay, upuan sakyanan na ah. Ito si Manang. Diara deh si Manang. Ay guys, diara si Manang, sakay na siya. Ya. Okay. Oh, dia lagi sakay na si Manang guys. Oh, dia. Sabi naman na kayo mag-engkuran la. Ay, kanang hintay mo na. At to man ko sa bet, ikarga na los marilo ani be. At to mag-video ka dai? Oo. Mag-video mo kuno siyan. Pwede lang pag mo. Ano ako? Malingkod ka? Mag-engkuran sa dito. Ah, sige na, sige. Wah. Sabi na lang man. Kayo mag... Ah, kanina. Ay, pwede lang. Ano ko? Mukan ka na? Anak, awak mo ko engkuran day. Ana no, ari katulo. Ha? Magaan ka dai, maga video-video ka ha. Ah, sige. Oo. Masa kay ko? Hallelujah. Ani lang kagapli nang. Ala guys, okay guys, basta pasakyan mo ko. Ari di ko. Si Manang ta ato sa likod. Basta na ko guys. Okay. Nakasakay jud ko guys. Salamat Ginoo. Ang taga sa gawas ko ng video. Tawag sa driver. Mato na may. Isa. Pwede ko makaingkod dito ako? Maglasak ka. Oh, makabuling ang sanina. Sagdira anak ako kay ron ka video ko. Anak ako bahala makabuling niya. Nga bitaw lain ang uniform adto. Di man ko sugdagan din no. Di ko makita to sa view day. Hallelujah. O kani nindot ngawit ko sa bangko. Oy nindot ay. Isa. Hawit ang bangko loy. Asa mo truhon?